Kining gihisgutan sa unang pagbasa ug ang gitubag pod nato sa Salmo nga nagkanayon, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Mao gyud unta ni ang kinaiya nga batunan natong mga nagtuos Ginoo. Muna si Samuel, niingon sad siya, bisag bata pa siya, gitudluan siya sa pari nga iyang gialagaran si Eli, nga inigsangpit sa Ginoo nimo, ingna sulti Ginoo, kay mamati ang imong sulugoon. No, parihara sana sa ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Si Jesus pod sa atong ebanghelyo, wa mamati sa mga tao. Ang mga tao, matud pa sa iyang mga apostoles nga nangita niya, ang tanan nangita nimo. Sa may gipamati ni Jesus, ingon siya, di ko mobalik dito, padayon tangat tusunahan, kay mauni ang tuyo sa akong pag-anhi, mauni ang kabubuton sa akong amahan. So kamao sad siyang maminaw, niya kamao pag yung mutuman. So kaning pagpaminaw o pagtuman, maoni ang makapahimo natong tinuod nga mga anak sa Dios. Kumusta man mo ron? Kusog ba mo maminaw sa Ginoo? Kay kita ra ba kasagaran nato no? Ug dili man tanan, apil na ning nagwali. Inig-anhi nato sa Ginoo, inig-ampo nato. Lain ang atong tuyo. Dili mo ingon, dita mo ingon, mianhi ko Ginoo kay ni ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Mianhi ta aron pagdiktar sa Ginoo unsay gusto natong mahitabo. Manimba ta kay birthday ron nimo. No, diktaran nimong Ginoo, tagai ko og maayong panglawas, taas nga kinabuhi. Naka-birthday na gani, mo diktar pagyud. Manimba ta kay anniversary ro nato. Ginoo, tagai in tawag kalinaw ang among pagpuyo. Naka-anniversary na gani, mag-ampo pag yung dugang. Ang nindot unta kung mag-birthday ka, muari ka dire, Ginoo, nag-birthday ko ron, sulti unsaon nako paggamit ang akong kinabuhi, unsa pay angay nakong buhaton, ug unsa say angay nga dili nako buhaton. Kay haron ang akong kinabuhi nga imong hinatag, mapahimuslan gyud sa imong kasuguan o mga plano. Ana, Ginoo, nag-anniversary miron, kanus aman mi magbuwag. Ana, sultihi mi, kanus anak ko biyaan ning panuway kong bana. Ana, adi, ingna, Ginoo, unsa may imong gustong mahitabo karon nga nag-anniversary man mi. Unsa may imong gusto nga amo pang buhaton sa among kaminyoon. Ana, nindot ana, nya mo na rin yung gibuhat. Wa mo ron magsigig diktar sa Ginoo. Mga buangon kay tastanan. Nya ang Ginoo siging paminaw nato, siging paminaw nato. Nya dili ba yan na siya magsige ra sag paminaw, naabi asa na siya isulti. Unya kung dili nato madawat ang atong gihangyo, magsige tagmahay sa Ginoo. Ginoo, wa ka maminaw nako, wa ka maminaw nako. Ang Ginoo, ika mo'y wa maminaw nako. Nata ko'y gisulti nimong importante kaayo, nga ayaw pag-take sa board exam kay mahagbong ka. Yang anong ni-take mangyog ka? Di karon ako'y imong mahayan. Di ba? Ang uban magmahayan, nagoy uban ka. Sigig debosyon Santo Niño, pagkahagbong sa bar exam, gipanglabay kuno niyang imahin Santo Niño buak ko kuno tanan. Pero nakaamgo sa siya paghuman. Ingon siya, pasti lang. Moto nang umpisal siya nako, mayo brad kay nakabawi ka kay 3/4 sa imong kalag dito na sa impierno, nakaron nakabawi ka. Siya pa diron sa mangiday gustos Ginoo, ikatulo naman to na akong board exam, bar exam, purti man akong tuon, alagad pa ko simbahan, purti na akong alagad, debosyon pa kong mayo, gatinarongkos akong pagkabana o pagkaamahan. Na ano'y ako mga barkada nga kibaw di kong naay mga kabit, mga sugarol pa kayo ni pasar man. Ako noon katulo na wa man ko kapasar.
Naku, di jud ka papasaron. Mao na dawata. Ana. Higugmaa ang imong pagka lawyer sa kasing-kasing. Pasabot puyi ang balaod sa yuta ug sa langit. Ipatuman gina. Nako, na kay sakyanan, naa pader, na kay parkingan. Siya wala pa. Nako, hay man imong giparking siya. Nas karsada, nako, buangon ka pagka-lawyer. Mao din ay role di ay nato. Mao din ay balaod ng imong sakyanan, iparking sa karsada. Siya, o di man pa din, mo sa nagibuhat dito sa amo, sa ako mga silingan. Nako, lawyer mga ka. Nganon, di makakamaong mutuman anang balaura. Siya nga, wa man na pa din, okay naman na. Nako, okay gida na, nagiday na sa balaod. Di na obstruction. Isa, obstruction? Pero okay naman ako. Balaod din ang ni okay. Alalis na mi. Lawyer ko siya. Di makiglalis yun. Nakumogin na imong batasan, hagbong yun ka. Isa niya ako nang ibalhin ng akong sakyanan. Ako, hagbong lagi apong ka. Jadi lagi kahimong lawyer sa Ginoo. Isa, grabe sa Ginoo. Pero kadako na ko gasto. Ana, pagkasunod tuig, gikuyugan siya siyang asawa. Gibiyaan nila ilang mga anak. Piyal nila sa kuyugan siya siyang asawa. Wa siya mo adtog review center, siya rega review personal. Ampo sila baayo niya ang iyang asawa mo itigluto para niya. Nana, ang iya kunong gasto sa una pag-take diya katong tulo, di mo minus sa 70,000 sa iyang pag-start dito sa Manila. Kadto nakagasto ra gid sila 10,000. Iyang asawa mo ni budget og maayo. Nana, pagsunod tuig pasar siya. Lawyer na siya. Ambot di ba karon to tikasan na pagka-lawyer. Ano man? Sunod naman siya sa Ginoo. Wa naman siya magsupak-supak. Ambot ang iyang parkingan niya na bakang gibalhin. Basta ang ako lang punto ba nga ang pag-alagad sa Ginoo maoy mas importante niya kaysa atong pagsigig simba. Nya unsaon nato pag-alagad niya kundi ta maminaw mura kag ni trabaho og kompanya nya di ka maminaw sa inyong manager. Unsa may mitabo nimo taktakon ka sa inyong kompanya kay di man magkadimao ang imong buhat. Nya kita karon sige tag simba di ta maminaw sa Ginoo inig uli nga to pangasaba lang yapon anang mga bata siging singhag tikasan lang yapon kaayo anang mga gipamaligya niya ingnon dayon nga sus uli ra gid ni puhunan nya tinunga na daytong ginansya. Labi na karon na kung ana kaayo kinahanglanon na kaayo ng mga tubig mga uban pa dihang mga sin o unsa pa nang ubang gamit diha ros pag-ayos balay sakahan og maayo ang kanang kuan anang presyo. Ngailang gani kay naataroy mga kaigsuonan nga kamaog yung maminaw sa Ginoo. Pag ingon nato, donate mo dinhi sa atong Divine Mercy and Charity. Kay daghan kay mga atop atong ilisanan. Sa atong gipamaligya nga slots, so good atong Domingo, nanatay halin nga 1,014 ka slots. Bakpak. 3,000 ang atong target. So nanalay 1,986 ka slots nga halinonon. Hotda ni ninyo. Siya rugwa gil mo kabati. Di ba? Doko-doko mo diya. Hotda. Hotda ni. Pero nga tong Paras Project, amo nang nakwintada tanan, katong DOPS SBF ang atong nahatag na Christmas gift para ni Jesus, Mary o ni San Vicente Ferrer ning abot lang og 6,648 ka slots. Ato lang niya pong pakpakan ang Ginoo, no? Nag-target man kung unta tato og 60,000 ka slots atong mahatag na Christmas gift. Naapatay balanse nga palitonon nga 53,352 para ni sa atong mga proyekto dinhi. Ato lang sa ning ihonong sa temporarily unahon taning mga sin. Ay sige ta dinig tukod ang pari may naman pagkahibutang nya ambot lang na ako mga sakristan bahala nila sa buhay nila di mag-isla manunga pag-serve karon na bahala nila
Nawagtang na nga to pila. Di mo serve. Siguro alang pare. Karon ang ato mga kaigsuunan na tagaan. Di na to mahurot ang tanan. Na dito pusot-pusot pa tong mga request. Pero nga ko sang kahibud nga naamay ni request og sorry ha, pero magduda ko ba? Sino kay mo request og 40 kapligong sin? Usa ka tawo? Porti dako ang balaya? Sa to pa kung dako kag balay, ay no, di sa noon sa tanang higayon, no, pero dako kag balay, pasabutan na, maka-afford ka. Ang ako kong gi-expect nga, maximum 10 ra kapligong sin, kay ang atong tabangan, kadto mang labing nagkinahanglan. Ya, ang kaning nagkinahanglan, kay kaning mga pobre, kagmay ram nagbalay. Di ba? Unya, ang sin, pag yung requestion, tag 10, tag 12, ang gitason, nato pa dako-dako, gina siya. Ang kanang mga gagmayng balay, size, utso, maura man gunagon. Inig-ilis gud ana nila, inig-anas kamot, mahadapo guna sa sin ang ilang kamot ana. Nga inigdupa sa dana nila, maigo sa nga riskilid kay mao man ay balay na mos una. No? Ako mag-ilis ko sa una, magtanaw-tanaw ko sa bayan ug di ba mahapak ang kamot kay usay mga samad guni dinhi kay inig stretch nimo ba madapog kay gamay lagi ang balay. Ana. Pag-abot ko nako sa seminaryo nga gitagsa na mig kwarto ba dito sa UST, dito man ko eskwela UST. Dili sa Cebu dorm raman nga nang tapad lag bed ba. Sus pag-abot ako tutag sa mamig room, ni ang room kay medyo dako-dako man. Mura naman ang kuglainan mo higda. Nakuha kalayo sa bungbong, kalayo sa bungbong. Naanan man ko itong inigligid di mo bungbong na, igligid sa mo bungbong na sa dana ba. Mura ka gisukdan, maguwang lang og jotes lumot. Pero nganong mo request magtag 40, tag 20 ka pligo. Mo na mo maximum lang kita og 10 ka pligo nga sin. Ato yung siguroon ang labing ubos. Di na to makaya. Hibaw ko nga sa galisod man sad ni pader dako ni among balay pero sinunod ba ni namo sa among mga ginikanan o sa among mga lolo ancestral house man ni. Kami karong nagpuyo diri pulos in taon mi pobre. Aka mo sabot sa ko ana. So request kag 40 kasin, taga-ala ka namog na po. Ibutang lang to atong dapit nga kanabang murag secure. Onya iniguan ay mo dito atong gawas. Sabi mo aring di ang ni ay atop. Ana, di na mo kay mabasa dito. Tabil-tabilan ninyong trapal gamay. Ana, mag-anam-anam lang sa mugdugang dito. Ang ato lang matabang unta nga naagid kahigdaan nga tarong-tarong nga gipandungan. Mo na ato rong itabang daghan kay to request. Wa pa mi makwenta, wa pa magani ma-remit nako sa kuan sa atong suak. Pila gid ang total gikulbaan ako ani pero di lang sa ta magkulba-kulba unahon tani targeton tani hangtod karong Domingo ang 3,000 ka slots nya tan-aw nato unsay mahimo nato sa sunod pa kanindot ana makaalagad tag labing minus na po ang 300 ka balay no okay na kayo gina nang salamat kayo nya kaning atong DOPS SBFMM nga once and for all projects ato na ni siyang paningkamutan inighuman nagkahusay aning ato rong uban nga mga special slots napatay gasunod nga another special slot nga ato lang yang i-announce ini ka Domingo no nindot sa nga slot kay nakaagi naman tani muna ako lang ning gihisgutan kay kani manggong pagpaminaw sa Ginoo makahatag og kalipay sa katilingban ug sa kaugalingon nimo. Si Samuel nahimong buutan og banggiitan nga propeta. Siya mo'y nagdihog ni David. Si David nahimong punuan sa kining gitawag nato gingharian sa Dios nga diha nagsukad ni David ang gingharian nga gipadayon ni Kristo. Part ana si Samuel buutan o banggiitan si Kristo sad na purti sang pobriha pero siging paminaw sa Ginoo nahimo sang banggiitan og tinuod nga tao nga manluluwas nakaluwas siya sa mga masakiton sa mga giyawaan o sa mga makasasala kining maong mga grasya o gahom
mupadayon ni paglihok din hinato. Nagmisa kog parokya, ingon dayon tong pari, ahid man siya na kog mga 5 man tingali ka tuig. Ingon din siya, Padre, ako ba niimbitar ko nimo kay duol ra man ta seminaryo, pag-announce na ko dire, purti manglipayas mga tao. Naghan man di kag fans dinhi, sikat na di kay ka. Ako sa ngunahon na, karon lang ka. Wa sa giting ito siya pag-monitor kay he was not interested about my life tingali, no? Unya nahibong siya. Itong pag-abot nako dito atong iyang parokya, mga tao pertig yung daghana dito na nimba. Unya paghuban siging pinikturay, dugay kay silang huwat dito nako sa kaon. Kay dugay kay nahumang pinikturay sa grabiha di mo pader. Nya unsa may akong gipasanginlan ani? Nakuha gyud koy gibuhat. Wa gyud koy pangandoy nga maingon ani. Ang ako ra gyung pangandoy makaalagad ko. Mao ra gyud na og mapobre unta ko. Mao ra gyud ako. Mapobre unta ko aron ang mga tawo nga akong gialagaran maarang-arang. Ana. Mura mamugdi mo tuo sa akong isulti. Alagi, mao nay akong effort karon. Muhasol baya nako ang kaning panghunahuna nga pagpahayahay sad padiroy. Pero naningkamot yung kong mapobre. Kay lisod kaayo pagpaningkamot nga mapobre kung tagahaan kag mga millions amount of money. No? Lisod ay. Effort na ginanako nga ihatag ko nagbalik ngadto sa mga taong nanginahanglan labi na sa atong simbahan. Ngunang nahimos ang ingon ani tingali. Kay lagi basta magsunod kas Ginoo, way nagsunod sa Ginoong dili mahimong banggiitan. Bisag ka mo diha, testingig sunod ang Ginoo. Tanan yung gisultis Ginoo, labi na ginang pagpaningkamot nga mahimo kang kabos. Bulahan kamong mga kabos. Kana, paningkamutan na, musikat gyud ka. Sugdig silhig ang tugkaran sa inyong silingan. Sige, kain kabos mo na, alagad mo na. Di ba? Ninduta ang ilang kanal, ninduta ang ilang agianan sa ibong paningkamot. Ana, niya kung wa na kay kwarta, ibaligya ang imong yuta nga gamay, niya igasto para sa ilang balay, sa imong silingan. Kay naningkamot kang mahimong kabos, niya tan-aw nimo wa na sila pagkaon didto. Ala, ang imong jutay pagkaon i-share ngadto hangtod ikaw luspad na kay kakiwa kay kaon. Nya ngano man kay imong gihalad ngadto sa imong kaigsuonan sama sa gibuhat ni San Roque, sama sa gibuhat ni Bishop Chupilo Kamumot. Di ka musikat ana, sama sa gibuhat ni Mother Teresa nga ang iyang $2 na kwarta gigamit pag-serve sa tao nga naghigda kilid sa karsada nga giud ang lawas. $2 iyang kwarta ni serve pagyud siya. Di ka musikat ana. Ug sama ni Kristo nga wa gyud kwarta ang iyang dugo mo iyang gihalad hangtod nahubas ug namatay siya sa cross. Di ka musikat ana. Uy, tubag. Purti nimong sikata apan ang mga yawa mahadlok nimo. Muna akong giingon diya sa ko'y giwalihan. Unsa mamoron, sulugoon mo siyawa o manugo siyawa. Tutok lang. Nakug di gani mo kasugo og yawa, kamo gyud mahimong sulugoon sa yawa. Si Kristo ang yawa sugoon, pahawa diha. Guwa niya ng tawhana, mutuo ang yawa niya, magkurog pagyud, magsyagit pagyud. Pero kita, dali kitang suguo siyawa, kasabi na, libaka na, pamakak, palaway, tanaw ng porn, sugal diha, kurala ng imong balay, bahala nagpitusan ng imong silingan, kay imo ng yuta, ikihana. Libaka ng paria. Hibuang muna. I-post na sa social media, aron mauwawa ng paria na, nganli nagtambaluslos, nganli naghingwarta, nganli na ugway respeto. Dali kita musunod ana. Pero di ta kasugo sa yawa. Yawa sa kaulag gawas kanako para di nako kapangabit.
Yawa sa kahakog gawas nako aron di nako ni kontrahon ang akong igsuon tungod lang aning utang. Di ba? Yawa sa garbo gawas nako aron maminaw nako sa pari kay wa gyud koy dunit-dunit. Kining atong nabati sa ebanghelyo nga si Kristo nanudlo nga dunay gahom, maunta ni ang mahitabo sa tanan nga nagsunod sa Ginoo. Kay si Kristo ang iyang tingog dunay gahom, ang iyang mga pulong na ay gahom, tungod kay ang nagsulti diha niya ug ang pulong nga iyang gipangsulti mauman ang gusto sa amahan nga ipasulti ngadto niya. Mao nang dunay gahom. Kamo ang inyong pulong nabay gahom? Nya ang gahom para bagyod sa pulong sa Ginoo, pulong ni Kristo, mao ang gikahadlukan sa mga yawa. Kabati lang gud ang yawa sa pulong ni Hesus. Hapa siyang tiilan. Nya niingon in taon ang yawa. Unsa may imong tuyo, imo ming laglagon. Abang murag hadlok ay yawa ba? Nya, kumusta man ang inyong pulong, makapahadlok sa yawa o makapalipay? Duda gyud ko nga murag makapalipay sa yawa ning atong mga pulong na. Nga naman, kay ang pulong nga makapahadlok sa yawa kana yung pulong nga makapawagtang og sala. Pulong gani nga makapadaghan sa sala, pakpak yung yawa ana. Dito sa inyong balay, kung sa may mga pulong ninyong gigamit dito, makapawagtang og sala o makapadaghan. Nang magsigitag istorya bahig kwarta, unsaon pagpangwarta, ang na makapawagtang nagsala o makapadaghan. Na sige na kitag istorya kwarta, unsaon pagpangwarta, ana mao na lang gina istoryahan, awa na pakpak ng yawa na. Pero mag-istorya ta og unsaon pagtabang ang mga nawadaan og atop, na ana pila ka slot atong paliton, ana kana unsa man na makapalipay na siyawa o makapaguol? Hindi na makapalipay oy. Tabang kas mga nanginahanglan, mag-uol ang yawa ana. Mag-uol siya kay ang pagtabang sa mga nanginahanglan, makapalangit man na, makapawpapas nagsala, kanang magtabang kas mga anang works of mercy ba? Mao nang donatory slot nga unsa to? Divine mercy and charity. Arog mo palit ka ani, wagtan ng yawa diha nimo, ang yawa sa pagkaway kaluoy, ang yawa sa pagkaway pagpakabana sa imong mga nag-ilaid sa kalisod nga silingan, ang yawa sa pagkapalabi-labihon, ang yawa sa kadaw, ang yawa sa kahakog, mawa na sila inigpalit ni mong slot. Yan, ipalit na mo. Doko-doko dahil mong buga sa amo pader. Awa na siya. Ang imo laging kaugalingon dayon imong tanahon. Awa na pakpak dahil yawa na dayon. Awa lipay ta kay nanataroy mga 547 ka slots nga nahalin sa DMC. Di pakpak. Gamay na lang nahibilin 2,453 slots na lang. Salamat guys mga tao nga makapawag yawa. Ang sunod sad nga makapawag yawa nga mga pulong, kana yung pulong sa gugma. Kana bang magsigi kag higugma sa imong isig ka tao. Muna si Eli diri sa unang pagbasa, tan-aw niyang ana, judgmental kay siya ba? Kibot-kibot ang maabang ana, naghilak in siya, hubog man tingali ni. Kay usay mo hilak ra ba sa ning diya luyo kana bang dihang magsigig pangayo ba si Rocco ba? Pader na hubog basta mahubog na siya sabaan man kayo. Nyag di mahubog mag-brad ra nako, brad. Kini brad. Ana ba? Mao sa tuhon-huna ni Eli, tan-aw niyang ana, judgmental kay siya ba?
kibot-kibot ang baba, ingon dayon si Ili. Kanang nusa man paman kahuwasan sa imong kahubog. Ay mo pag sighubog-hubog, mga babae mong buhat niya pala hubog kay mo. Si Ana nitugas tinuon, wa man ko mahubog. Nagampo ko, purting sakita sa akong gibati karon. Kani magong nahigugma, di ka mong hukom sa tao nga imong nakitaan suma sa imong mata. Ang imong panikamutan, masayra nimo nganong naingon ana siya. Paragod ana mga prostitute, kita kag prostitute mubo kay short unya 40 taong kiay-kiay diha aron lang yun mahalin. Unsa may imong bation? Maluoy ka o mutamay niya? Kamo ba? Kamo? Kita mo? Siging pa-display ang ilang lawas aron mo palit hasta pare makapalit usahay. Unsa may inyong bation? Ganang masuko mo o maluoy? Ako mubati jud ko ang nagkaluoy. Sunan ka? Ang iyang gibaligya iyang lawas arang-arang natong isda iyang gibaligya. Lawas sa isda, iyang lawas. Sa to pa purti na yung lisura na. Nya atong tamayon, atong kasaban, labi na gyud ang imong bana mo makapalit. Masuko dayon ka. Ay kasuko may nalang ganina napalitan. Di ba? Mas may pa imo i-congratulate imong bana. Ikaw no, buutan jud kay ka. Ano, mutabang jud kas mga makaluluoy. Ano siya bitaw karong hapon day mo balik na sa ko dito kay taba sa ko ato. Unsa may mo isulti? Imong kasaban. Ayaw. Siguro ag unsaon imo paghigugma. Kanang kakita kag imong igsuon or imong anak ni suyop. Ni suyop. Siging drugs. Sa man ka masuko ka o maluoy. Labi na yung sige na nagpangawat. Sigig pangawat. Masama, masuko ka, maluoy. Muy klaro. Si Kristo, makakita gani nagmakasasala, ang iyang unang bation, dili kasuko, kaluoy yun. Muna, manginkamot siya kung saon inako pagtabang nini ang makasasalaan ni. Munang kita siya sa atong sala, purti ng dagkua, apil na ning nagwali, purti niyang luoy, siya ako gini ipalansang akong kamot diri kay ang tiil kay haron maluwas ni mga kanahang dagko, apil na ning nagwali kay buangon sa kay nida. Ana, maluoy siya ba? Di siyang suko. Muna ang yawa, mawagtang. Kay ang yawa, wa may kaluoy. Ang iyang giandam, impirno man. Motong pagkabati ni Eli sa kamatuuran, nagibati ni Ana, niingon din siya, kaluyan unta ka sa Dios sa Israel. So, unsa may hitabo? Nakapanganak dayon si Ana. Tungod kay nisuporta naman ang pari sa pag-ampo. Tubitang niadto kog Amerika, niya na dito'y suod kay nako ako'y nagkasal nila dire niya. Tulo na lang o duha na katuig ang milabay, wa gyud mamabdos. Nana duha ka tuig, tulo ka tuig bato gikas akong pagkasal nila. Ana wa gyud na mabdos. Nya ni imbitar sila padir, ari higda sa amo dito sa Phoenix. Inako sige, anak ko. Ato, gipaadto jud ko nila dito. Pag-abot ako, asa man ko matog? Siya, dihas among kwarto. Padahal sila, nag-folding bed na lang dito na lang sa sopa na nga tog, bas gawas. Ba nag-asawa. Dito ko gipatog silang kwarto. Na kung anong ari man ko sa inyong kwarto, siya, aron may mga anak pa din, ma-fertile na nga mong bed ba? Igdain na, aron ma-fertile. Nako, na, ang pari nga may asawa, mauna na kayo. Kaparian lang na yung asawa dali, patupara, kaya aron na. Wasag ko may nga nanay, wasag na ko'y ayo, no? Pero dito ko sa Rome, nako, grabihan nilang pagtuo, no? Ang pari og muhigda sa ilang bed, ma-fertile ang ilang kinabuhi, niya makapanganak sila, talagsaon biya na. Muna nakaampo sa ko dito, Ginoo, ayaw yung taong pakyasan ng ilang hangyo. Ana, uy, pagkasunod tuig, namabdos. Pagbiya na ko ba, mga pila pa lang kanang buwan, namabdos. Awa, naroon sila baby.
Nang igadto sa nako daghan na kay limang pader higda na sa among bed. Inyo sa tanong ko anang pero wa sa to siya mo kuot-kuot itong higda ang asawa tingali kay basig maliwat tos naong pare nung ilang kuan. Nasa to'y nagpa-blessing nako 8 na katuig way anak nya niingon din sila pader pandungi among kamot ba nag-asawa ba anniversary ro namo pader oy maka-baby unta mi nakamay unta og mga anak nakasunod tuig nakapanganak gyud pag sunod tuig. Pagbalik na ako'y gipabunyag ingon siya blessingin sad mi pader nako hinaut unta kaluha ang sunod simba ko pader simba ko nako kamo buangon mo tagaan mog anak sa Ginoo lipay nya tagaan og kaluha guol. Usahay kita buangon kita pero ang Ginoo mo tan-aw gid na sa atong panginahanglan mao sa nay atong praktison ang paghigugmaay mao nang wag tang ginangyawa basta maghigugmaay ta. Ang solusyon aning mga adik dili patay, ang solusyon aning mga homosexuals dili ang pagsalikway kung dili ang paghigugma nila og pagda nila paduol sa Ginoo. Ug unsa mang paagihan nga maduol sila sa Ginoo ato nang buhaton kay ang Ginoo ray mousab anang ilang kinaiya. Ang ato dad-o na to paduol sa Ginoo ug imo nang yaw-yawan malayo na nuna, imo nang kasaban malayo na ipaduol sa Ginoo niya makapaduol gid nila sa Ginoo ang atong pagkamaluluyon og pagkamatinabangon kanila. Tubtang nag-meeting mi diri na ako yung mga ni Brad Loloy mga San Jose meeting ta kay atong pamalandungan kung saan pagtabang ni mga way atop sus ang mga wa may noy atop mo'y nanganhi dinhi sobra na hinuon to sila mga 200 kabuk na nga rin perti problemahan ako puno na kay ni dinhi nako ngano man perti naman indaghan nya mao di ay kay nanginahanglan nya niingon dayon ko kinsa ninyo dinhi ang magsigig yung simba kada Domingo din sa tong simbahan ang nii sa tulo ra gyud ka buok nako mga buangon mong dagko kung kanus amo mga wagtangag atop una pa mo kakitag simbahan niya wa gani mo mawagtangig atop sige la mo tungit dito tingali sige la mo dito swertres sige la mo uyog-uyog anang bingo ana di gid mo manimba doko lang bitaw pa diroy ana ato na sa tong mahatagag atop pohon ug nanatay mahatag nya naman tay 547 ka slots pasig mabahinan to natong atop di na sa to mga ni nya angayan batang magmahay angayan ba nato silang basulon dili oy may na lang nang nawagtangan silang atop at least naa sila moment nga naduol-duol sa Ginoo no mo nang atong ingnon tingali pagampo udit pa more aron dagan ang wani si aya sa daydi sila maayo makadaot mo sa mga buotan apil na biya sa tay mga minister o mga lectors kanang lupad pong mga atop hangtod karon gatrapal pa in town sige sa tawag punghong pader kami sa pader ba nako lagi ay kabalatan niya mawaha lagi ng inyong atop mo nang kaning Ginoo mulihok ni siya kon kita magpaubos diha kaniya nya naa gid nang paghigugmaay og ang pagduol sa Ginoo kay kun moduol ang tag Ginoo bisan pagdaghan kay tagyawa sama aning giyawaan nga miduol sa Ginoo nawagtang gid ang yawa diha niya dili siya mo'y nakapawagtang sa iyang yawa kung dili ang Ginoo nga iyang giduol mo'y ni papahawa sa yawa kay naay gahom ang iyang pulong. Una kung magdatas pulong sa Ginoo kamo mga ginikanan magdamos pulong sa Ginoo ngadto sa inyong mga anak nga tapulan kayo mawa ginangyawa sa katapulan alagi kanang inyong mga anak nga mga 40 gyud ka bisyoso nya ang inyong dad-on nga pulong ngadto nila pulong sa Ginoo I love you, I forgive you, it's okay, maging sino ka man, mamahalin kita. Nya, nasakitan ko, pero okay ra. Ako ra gining dawaton na nasakitan ko sa imong gibuhat. Kana mga inana ba? Nindota lagi. Pero dako-dako ginog damage. Mabaligya ang imong mga butang, makawat ang imong kwarta, mapobre ka, usahay malansan pa ka sa cross.
Kung mao man na ang ang bugti aron maluwas ang kalag, buhato nato kay gibuhat sad na ni Kristo, gibuhat na ni Lorenzo Ruiz, gibuhat ng Pedro Calungsod ug sa tanang mga santos aron lang maduol kita sa Ginoo nga mga makasasala pagkanindot ana, no? Nya og ato nang buhaton daghan kay tag maluwas ug makaawit gid taning awit sa salmo nga nag-ingon, kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunobos. Mao ni ang kanta ni Ana na namugna niya pagpanganak niya sa iyang anak nga si Samuel. Nakaawit siya pagdaig sa Ginoo. Mao sad ni ang gikopya ni Maria sa iyang pag-awit sa dihang nagmabdo siya og Ginoo. Nindot kay no?